ko, Brad, dili ba sala nga muluhod ta o kasal sa laing tinuuhan? Paludhon man good me, Brad, o kasal sa Rizalian nga tinuuhan. Okay, then salamat, brother, no? Kinigong atong in the very strict sense of pulong luhod. Manang kuan ka ba? Kining maninoy ka kinta or witness ka, no? Nya dili ra ba na ingon nga passive lang imong pagtan-aw niya na basta lang kay ingon kag maninoy ka, ikaw may nagluhod niya na, no? Adunay obligasyon nga katapat niya na mga kaigsunan. Dili laman diha sa material, financial, kundi more especially diha sa spiritual life. So, ang ato simbahan diha sa gitawag nato og the canon law, naghigpit gyud kanato, no? Niya nang pagluhod, niya nang pag witness sa dili matuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Na ipaghigpit ana mga kaigsunan. Nga naman tungod kay daw ato pong daw niila po tala nga sila matuod, no? Kay ni witness man ta diha sa ilahang gihimo nga gipahigayon nga kasal. So murag ni witness ta nga tinuod tong ilaha. Kana bitawng witness ka diha sa korte, kinahanglan gyud nga tinuod ang imong gisulti. Nya witness ta diha sa nahibaw ta nga dili tinuod gumikan kay usa lang kasimbahan ang gitukod sa atong Ginoong Kristo. Mo na ang simbahan, no? Dili sa ingon nga may kuan ang simbahan, kay ang simbahan open na, abli ang simbahan, pero naay mga balaod niya ang angayan ginato, no? Nga tagdon mga kaigsunan, respetuhan. Tungod kay lantip ang simbahan, mahitungod ni ini pagiya kanato. Kay si San Pablo, pulong ni San Pablo, nga sila, ang mga kaparian, mga kaobispuhan, ang kining nagpahigayon sa pagtudlo kanato diha sa pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo. Muna nga maminaw ta sa simbahan, no? Kiningon ang simbahan nga naghigpit man ini, muna nga daghan higayon nga ako ni balibad ko nining ingon ana, no? Na ay kasal ilang pagaymoon akong gibalibaran mga kaigsunan. Kay lagi sama nga ni witness ta og bakak, no? Diha sa maong gipahigayon. Kana po sila, kinahanglan nga adto po sila mangita sa ilang kaugalingon po nga pundok. Dili kay adto sila mangita sa lain, no? Labi na ni nga Rizalian. Kay bawa man taon sa ni Rizalian mga kaigsunan. Okay, so salamat kayo, brother. Sa imong papadangat ni imong pangutana. Nya ato sa ning tagdon mga kaigsunan dinhi sa